Aniya na mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Biyernes. Mga tindahan ug firecrackers sa South Road Properties giinspeksyon sa otoridad. Upat ka buwan nga swelduhan sa 132 ka makawani sa Barangay Umapad nahatag na. Mga kontrobersiya nga mitatak sa mga balita sa Central ug Eastern Visayas sa tuig 2024 balikan. Ug 85 ka mga bata sa Bukirang Barangay sa Cebu City girigaluhan ug talagsaong kasinatian. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon, ako si Nico Sereno. Giinspeksyon sa Cebu City Police Office ang mga baligyaanan ug mga pabuto sa South Road Properties kun SRP dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Mibahad ang CCPO nga taralon sa hukmanan ang mga masakpan nga malambigit sa indiscriminate firing. Sayra nato detalye sa report ni Alan Domingo. Gipangunayan sa Direktor sa Cebu City Police Office, Colonel Antonieto Cañete, ang pag-inspeksyon sa mga baligyaanan ug pabuto sa South Road Properties kun SRP. Ang nagbinugtong gidesignate sa LGU nga firecracker display area sa Dakbayan. Kauban nila ang mga personnel sa Bureau of Fire Protection diin gitagsa-tagsa nila sa pagsusi ang 16 ka mga stalls. Apil sa gitanaw nila ang mga ginagkuon sa mga pabuto diin kadto lang gitugutan nga gipabaligya sa dapit. Ang mga safety measures nga gihimo sa mga negosyante apil na ang mga pagpaong ugaling adunay mosilaob nga kayo sa dapit. Hinoon, nasuta sa mga otoridad nga compliant o mituman sa lagda ang mga mamaligyaay ug pabuto. In fact, yung mga documents ay expected will process, approve, may mga permit naman sila, compliant sila sa regulations na to sa local government unit and the national. May pahimang usab si Colonel Cañete sa mga tao nga ipatuman nila ang executive orders sa mayor nga didto lang sa mga firecracker zone sa matag barangay mamahimong magkapabuto sa napalit nila mga firecrackers. Kadto masakpan nga mulapas dakpon o pasakaan og kaso. We also do the monitoring. Compliant naman and nasa batas naman po yun na each barangay should establish firecracker zone area na doon lang pwede magpaputok yung mga tao. Tinguha sa kapulisan nga way mahitabong disgrasya, apil na sa mga stray bullet case, busa awhag nila sa tanan nga mga gun holder nga dili magpaboto nga makaamong sa kinabuhi sa mga tao. Giklaro sa CCPO official nga wa sila'y natala nga mga dagkong problema sa nakalabayng Pasko apan padayon ang ilahang tinguha nga mamintinar kini sa pagsugat sa bag-ong tuig. Public safety importante gina, paramount at all times, then visibility. No? Pakita sila nga na sila sa area, nagbantay o alisto nga bantayan ang kaning mga possible nga mga perpetrators sa to commit crimes, no? Nga mga individuals. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Napasakana og kaso ang 21 anyos nga driver sa SUV nga nakadasmag sa usa ka pamilya nga gasakay og motorsiklo. Samtang amahan sa 6 anyos nga batang babae nga nakalas atul sa disgrasya, namatay usab usa ka adlaw human sa nahitabo. Detalye sa live report ni Fem Marie Dumabok. Fem? Nick, ang mag-amahan nga si Didre, 26 anyos, o Caroline Blake, 6 anyos, ang parihong gihaya karon sa parimay sa pamilyang posta diha sa Barangay Pardo sa Dakbayan sa Sugbo. Kining usa ka kahon sa mga Christmas gifts nga hangtod karon wala pa maablihuman sa Pasko. Ang mga regalo alang unta sa tibok pamilya sa biktima, ilabi na sa amahan ug anak nga sila si Didre o Caroline Blake. Dubling pagbangutan ang gibati sa pamilyang Dilyote ug giangkon sa inahan ni Didre nga lisod na nilang hikalimtan ang mapait nga nasinati ning Kapaskuhan. Dead on the spot si Caroline Blake, ang 6 anyos nga batang babae, dihang nabanggaan ang ilang motorsiklo pasado alas 2 sa kadlawon atul sa adlaw sa Pasko. Samtang alas 2 gahapon sa hapon, Huwebes, mitaliwan usab si Didre, ang amahan sa bata samtang anaa sa ospital. Luwas na ang inahan sa bata o asawa sa nakalas nga mga biktima. Silang tulo nagsakay sa motorsiklo padong unta sa south, dihang nadasmagan sila sa SUV nga paingon sa norte. Miangko ng 21 anyos nga driver sa SUV nga si Wise Knight de la Torre nga nakatagpilaw siya tungod sa kakapoy sa lawas samtang nagmaniho sa sakyanan. I don't know nga ma-feel pa ba nako ang Christmas.
Ako kabaw, ana. Kay mismo nag-umabot ang Pasko. Di ba kayo nako feel? Ako lang gikunan ba kung ano gaituman mi karong Pasko. Kiniana man ko mag-itum ta karong Pasko. Mo ato ang kuana mo ato ang motive na mo. Kay every line na basa sa Pasko lain mamisa ang pamilya sa akong igsuon like sa color. Every time magkita ko niya gon makaingon ako sa gilingon ko ya. Sorry, wa ko mabuhat. Unsaon man ako kada bitong helpless ka. Okay ba kuan? Itong ganahan ka nga, kwaon mo ang ilahang kasakit. Dugang ni Agnes nga lisod alang kanila ang pagpasaylo sa driver. Karong tuiga, inay nga masadyao ng pagsaulog sa Pasko o excited sila alang sa pagsugat sa bag-ong tuig. Apan, grabing kasab-ana na hinuon ang ilang gibati karon. Madyo ko kapasay lugod, kinabuhi sa akong anak ug akong apo. And niadto ko sa police station para matubangon ako siya, makamuatubang sa nako kay lagi nga itsak pasaylo. Wala ka nang wag remorse. Wala ni tago kung may kay ka nang pasaylo, na sorry ka sa social media nya karon na nako sa tubangan nimo, wa ka nang pasaylo nako di ka katubang nako. So Subay ni ini, lisod nang mahitabo nga makigsabot-sabot sila sa driver sa SUV. Kasong reckless imprudence resulting in double homicide, serious physical injuries and damage to property ang gipasaka nga kaso batok kan dilatore. Judas filed na siya as of yesterday actually, and with the unfortunate passing of the father, the driver sa motorcycle nga nagasmagan nila. So it will be modify lang nato ang gi-file na complaint into reckless imprudence resulting in double homicide. Adunay awhag ang opisyal sa kapulisan alang sa mga motorista ilabi na ning long weekend aron makalikay sa disgrasya. Kaning blow buckets nga giingon nato, ang pinaka-importante dira sa blow buckets na motor kaning when we are driving motor vehicles or motorcycles, kaning S, kaning self nato. If apiki ayaw gipugos og drive, if we are under influence of alcohol, ayaw gid tawon kay you will be exposing yourself, your family nga naa nimo gasakay, the lives and safety of other people nga naa sa dalan. Nick, liwas sa pagsugat sa bag-ong tuig, itakda sa pamilya Diliote ang paglubong sa mag-amahang nakalas sa disgrasya. Nick? Daghang salamat, Fe Marie Dumabok. Merry ang Christmas para sa kadaghanan sa mga trabahante sa barangay Umapad, Mandaue City, dihang nasweldoan na sila balig pipila ka buwan. Apan may tulo kanila nga wala na apil ni ini nga naguol kaayo sa nahitabo. Ani ang report. Mapahiyumon ang mga empleyado sa barangay Umapad nga naabta namo. Bag-uhay lang nga na-release ang ilang balig 4 ka buwan nga sweldo para sa buwan sa Setyembre hangtod sa Disyembre. Kahinumduman, gikan Enero karong tuiga, wala sila nasweldoan tungod sa wala pagka-aprobar sa annual budget sa barangay. Bisag tulog sakit pero sige na lang. At least nga nakabayad-bayad na rin taon mis ginagmay na mong utang pero di pa gid kumpleto. Di pa gid kumpleto taon. Pero at least happy ang Christmas bisag kuwan. Panghinaot sa mga trabahante, mahatag sab ang gikan sa Enero hangtod sa Agosto. Ang nadawat nila gikan sa Setyembre sukad sa pag-concur o ang pag-aprobar sa konseho sa ilang appointment. Amo to yung gisesyonan nga among ibutang sa account payable. Kay kaso na legal opinion from the ILG or sa mga decision, pwede pa na mo masweldo ngadto sa mga trabahante. Kay ako willing man ko mo sign unsa sa payroll. Karong tuiga, reenacted nga 2023 budget ang gigamit sa barangay. Kahinumduman mitumaw ang suliran tungod kay wala pirmahi ang payroll o ang budget sa barangay. Kung number sa konseho ang hisgutan, outnumbered ang kapitan sa mayoriya sa mga konsihales. Apan sa naunang interview ni adtong Oktubre, matod sa Committee on Appropriations Chairperson, dili sila supak nga masweldoan ang mga empleyado. Doon na lang sila gisubay nga proseso ug nangayo og mga dokumento. Apan kung malipayon ang Pasko sa 132 ka mga empleyadong nakadawat na, may tulo nga wala na sweldoan kay giingong wala na concur ang ilang appointment. Usa kanila ang kanhi konsihal ug karon Violence Against Women and Children's Desk Head nga naguol kaayo sa nahitabo. Sakit yun.
Pero ako rin yung ako na nga pong dughan. Na madala pa na ako. Ganyan, ingon ko nga. Undang na lang ko. Ako na lang ikon sa barangay ng akong serbisyo. Nagpasalamat si Sunggahid sa kapitan nga mitabang kanila nga wa gihapon masweldoe gikan pa sa Enero. Gikatakda pang kuhaan namo ang habig sa mayoriya sa konseho kabahin sa maong isyu. Wa pa hinumutubag ang committee chairperson sa among komunikasyon. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Usa ka babae nga gituhang na biktima sa hit and run ang nakit-an na lang nga patay sa may Cebu South Coastal Road sa Dakbayan sa Sugbo pasado alas 3 kaganihang kadlawon. Nakadawat ang kapulisan og dead person alarm ug sa ilang pag-abot sa dapit, ilang naabdan ang nagbuy-od nga lawas sa biktima nga wala na kinabuhi. Gibanabanang nagpangidaron kini og 50 anyos. Tungod sa kadaot sa lawas sa biktima nga babay, gituhan nga nabanggaan kini og sakyanan. Gidala ang biktima sa punerarya sa may Natalio Bacalso Avenue sa Dakbayan sa Sugbo. Wala pa'y nagpailang kabanay sa maong biktima. Samtang pahinumdom sa kapulisan sa mga motorista, mag-amping kanunay sa pagmaneho aron makalikay sa mga aksidente labi na karong panahuna. Atong gihangyo og giawag tanan nga kung drive ta, kailangan nata sa saktong panghimuot, kondisyon natong lawas. No, aron di ta madisgrasya o dili pud ta makadisgrasya sa atong palibot. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Nagpasko karon sud sa bilangguan kining construction worker. Human pasangili nga miamong-among sa kapuyo sa iyang gikainom niadtong kadlawon sa adlaw mismo sa Pasko. Sayra natong detalye sa report ni Alan Domingo. Sangko sa langit ang pagbasol nining 25 anyos. Sa nabuhat niini sa babae niyang silingan kinsa may reklamo nga iyang nahilabtan. Base sa reklamos biktima ngadto sa kapulisan nga samtang natulog kini silang balay, nagtuo siya nga ang iyang partner ang mihilabot kaniya apan ulahin na dihang iyang namatngunan nga ang iya daing silingan. Nangay siya og tabang og nadakpan ang suspek kinsa gitugyan usab ngadto sa kapulisan. Kunya kani si victim is medyo nakainom sa paghitabo daw is initially she thought nga iya daw tong partner no ang niduol sa iya ha. Pero pagbuka niya siya mata na realize niya nga dili niya ang partner mo to nagkarakara siya narato siya ug nidagan siya. Matod sa suspek, wa siya masayod sa iyang gihimo. Giangkon hinuon niya nga iyahang gihubuan og igo lang gihikap ang biktima apan wa kunoy nahitabo kanilang duha. Yung sa man mo babae? Kung sa nahinumduman lang ako sir na ukasan lang ako siya ba? Na ukasan. Nahukasan. Imong yung nakuha siya? Wala sir. Ang suspek adunay kapuyo ug dunay upat ka mga anak kinsa rangayo og pasaylo ngadto sa biktima apan tinud-on ang pagpasaka og kasong pagpanglugos batok sa suspek. Unta mapasaylo ko ninyo. Nagbasol ko karon na ako diri sa sud. Na-file na siya og kaso nga rape and it is up to the court na para mag-determine kung unsa ang level sa or gravity sa iyang kaso no. Kung They should practice personal safety. Sa ilang panimalay, they must ensure nga sarado ang portahan, especially kung namahuway sila. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Naog daw sa sunog ang usa ka karaang balay sa Borongan City, Eastern Samar, kaganihang alas 12:30 sa kadlawon. Giisa sa second alarm among sunog ug nakontrolar pasado 1:30 na sa kadlawon human sa kapin sa usa ka oras. Gideklara nga fire out ang maong sunog. Ang Bokar Building giilang usa sa labing karaan edipisyo sa Borongan City nga natukod niadto pang tuig 1919. Base sa inisyal nga investigasyon sa kabomberuhan, faulty electrical wiring ang gisubay nila nga posibleng hinungdan sa maong sunog nga nagsugod sa usa ka tindahan. Padayon pang pakisusi sa BFP sa danyos nga gibilin sa maong sunog.
Ubay-ubay nga mga kontrobersiya ang mitumaw sa tuig 2024 nga nakapaukay sa publiko. Apil na niini ang kontrobersiya sa likod sa gipang-construct nga mga edipisyo sa sikat ug protected area sa Chocolate Hills sa Bohol. Kini uban pang mga dagkong isyu atong balik lang taon pinaagi sa year-end special report ni Luan Merondina. Ang atong palibot. Milanog sa yuning tuiga ang People's Initiative, usa sa napanglantawan nga paagi aron mausab ang pipila ka probisyon sa batakang balaod. Gikonpermar sa COMELEC ang nahipos nga mga lagda nga pabor sa People's Initiative. Subay niini, adunay mga rally nga gipahigayon aron kini supakon ug usa sa mga tigom gitambungan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Nahunong ang lakang human sa panawagan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. nga ipahunong ang People's Initiative. Niadto lang Pebrero, milanog ang panawagan sa lokal nga hagamhanan sa Cebu Provincial Capital ug sa simbahang Katoliko. Naghiusa sila sa ilang panawagan sa National Museum of the Philippines nga ipauli ang upat ka mga religious pulpits nga katapusang nakit-an niadtong 1989. Ang pulpit panels iya sa Archdiocesan Shrine of Patrocinio de Maria Santissima sa Buluon. Hangtod karon, gipaabot pa ang pagbalik niini sa Subo. Hangtod karon, nagpadayon pa ang lakang sa kagamhanan nga mahibalik sa Pilipinas si kanhi Negros Oriental 3rd District Representative Arnulfo Arnie Teves Jr. Kabin usa ka tuig human magtago-tago si Teves kinsa gitumbok nga mastermind sa Pamplona Massacre. Nadakpan siya sa nasod sa Timor-Leste niadtong Marso samtang nagduwa og golf. Hugtanong gihimakak ni Teves ang mga pasangil bato kaniya. Niadtong Mayo, sentro sa kontrobersiya ang world-renowned Chocolate Hills sa Bohol. Kini human mabalita ang gi-construct nga Captain's Peak Garden and Resort sa lungsod sa Sagbayan. Nunod sa issue, 69 ka mga elected officials ug mga opisyal sa mga nagkadiyang ahensya sa gobyerno ang ipaubos sa preventive suspension. Ug tungod sa nahitabo, mas gipahugtan sa Bohol LGU ang monitoring nila sa Chocolate Hills nga nalakip sa Global Park sa UNESCO. Mitumaw usab ang issue sa panglawas karong tuiga. Kaso sa pertussis o woofing cup ang gibantayan sa publiko, ilabi na dihang gikonpermar kini sa Department of Health Region 7 ug 8. Nabalaka ang publiko dihang gibalita nga adunay namatay sa pertussis. Subli usab nga nahisgutan ang epekto sa mga nangasangad nga barko human maigo ang Subo sa bagyong Odette. Gipasangin lang sa mga residente sa tulo ka mga sitio sa Lapu-Lapu City ang pagpisa-pisa sa barko nga hinungdan sa nasinati nilang katul-katul sa lawas. Tungod niini, gipahunong sa LGU ang gihimong shipbreaking activity. O karon lang si Manaha dihang nabalita ang pagduyan sa 50 ka tuig nga Biliran Bridge sa Eastern Visayas nga nakuhaan og video. Nunot niini, sub-sub ang pag-regulate sa mga sakyanan nga paingon sa taytayan. Ug ning bag-o, girekomendar sa DPWH Biliran ang major repair sa nahisgutang taytayan aron masiguro ang structural integrity niini. Uban ni Clans Gabutin o Rod Prado, ako si Luan Merondina ug kini ang akong special report. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisda. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisda. Libreng movie watching, arcade games o regalong mga school supplies tuyong gihatag ngadto sa 85 ka mga batang edad 9 ngadto sa 11 anyos nga mga residente sa usa sa mga bukirang barangay dinhi sa Cebu City pinaagi sa pagtambayayong sa parokya sa St. Therese ug sa ilang mga donors. Sa atong tan-awon kining laing maanindot nga istorya sa Pasko sa report ni Luan Merondina. Christmas is magical through the eyes of a child. Kini ang usa sa mga panultihon nga maghulagway sa bationg kalipay sa mga bata matag higayon nga magsingabot ang Pasko. Busa kini ang usa sa mga nakapaaghat sa kaparian sa Archdiocesan Shrine of St. Therese of the Child Jesus sa pagpasiugda sa Pasko sa kabataan. Kining 85 ka mga batang mulupyo sa Upper Busay, usa sa mga bukirang barangay sa Cebu City nga sakop sa ilang parokya ang napiling nahatagan
ug espesyal nga Christmas party. Kay diingon ni ana kasayon alang kanila ang pag-commute, dungan silang gikuha sa parokya gamit ang tulo ka mga modern PUJ. Sayo sa buntag niadtong Sabado ug gida sila sa parokya aron mamahaw. Human sa pamahaw, gida sila sud sa simbahan aron pasabton ug alang sa hamubong pag-ampo. Pagka alas 10 sa buntag, gipasakay na sila sa modern PUJ. Bit-bit ang ilang mga putos, nga may mga pagkaon, nga kanunon samtang anaa sila sud sa sinihan. Dayag ang excitement sa mga bata, ilabi na kay sagad kanila. Unang higayon pa nga makasud sa sinihan. Usa kanila ang 10 anyos nga si Francisco Tinguha, kinsa duha ka tuig nang naghambin sa sakit sa kidney. Ang usa sa mga giatangang pelikula sa mga kabataan karong tuiga nga maoy ilang gitan-aw. Ug syempre, giapuran usab sila og mga snacks sama sa burger ug popcorn. Dili man kaayo nila masulti ug mapadayag ang ilang talagsaong kasinatian, apan dayag sa ilang mga mata ang kalipay. Human sa movie watching, gidana usab sila sa usa ka entertainment center diin nasuwayan nila ang nagkalain-laing arcade games. Usa si Francisco sa mga maswerteng nakakuha og stuffed toy sa naasoing entertainment center. Human sa usa ka oras nga pagduwa og mga arcade games, gidana usab sila sa usa ka restaurant diin dungan silang nangaon. Dayon, gidana usab sila pagbalik sa parokya diin may giandam na usab nga party alang kanila sa social hall. Sa wala pa sila ihatod pagbalik sa gikuhaan kanila, giapuran sila og mga school supplies, mga candies ug chocolates ug food pack alang usab sa ilang mga igsuon nga nahabilin sa ilang panimay. Lingaw ra. Salamat. Salamat sa naghatag aning mga gamit niya. Salamat sa nalipay sa ni kay daghan kay sila gihatag. Matod na Reverend Father Joseph D. Aquino, Caritas priest in charge, ang Pasko sa Kabataan kabahin sa mga kalihukan nga ilang gihanay subay sa pagsaulog nila sa 60th founding anniversary sa parokya. Nakasiguruan nila gani, many of them nga first lang yun nakaabot sa ubos ng mga bata. Gipili na to na, no, through the chapel leaders. Kaya to silang giingnan nga, please, ang pilia ang katugyong mas nanginahangla, no? Matod ni Father Joseph, nahimong posible ang tanan tungod sa daghang mga donors ug sa inisyatiba sa Parish Youth Group. Usa sa mga donors ang kaslununa nga sila si Eric Brian Chua ug Catherine May Lim nga Baptist ug Evangelical. Because in the spirit of Christmas, we wanted to reach out not only to just the Christians but to all forms of life. We wanted to support each one another regardless of the faith and the background. Let's not forget na si Jesus Christ gid ang ato ang reason na nagka-celebrate tag Christmas. And because generous naman ato ang Ginoo, so kita sa dapat generous sad ta. Human sa Christmas party, gihatod usab pagbalik ang mga bata sa ilang mga balay. Matod sa inahan ni Francisco, gitugutan lang niya ang anak nga makauban sa Christmas party. Bisan sa gihambin nga balatian, kay buot niyang masinati usab sa iyang anak. Kung unsa ang Christmas party. 2 ka buwan nang na-absent si Francisco sa klase, human siya ng hupong pag-ayo tungod sa balatian sa kidney. Kasi ilan na lang ako ang ginagmay nga ko nalipay gyud siya maayon ba. Ay wala ko kahibaw. Wala ko kahibaw. Ang tinagal si lawas. Kung nagal ang adlaw, simana, buwan, tuig, wala ko kahibaw. Naglawas ano. Kay wa siya'y ikasarang alang sa dialysis sa iyang anak, ang pagpatumar lang og tambal ang iyang mahatag sa anak, bugtong panghinaot niya nga matabangan sila sa pang-adlaw-adlaw nga tambal sa iyang anak. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Formal na nga napasakan og kaso og 4 ka mga lalaki nga gitudlo nga responsable sa pag-gang rape sa 15 anyos nga dalagita dito sa lungsod sa Oslo. Detalye sa report ni Femari Dumabok. Pasado launa karong hapon naduso na sa mga personnel sa Oslo Municipal Police Station ngadto sa Cebu Provincial Prosecutor's Office ang reklamong statutory rape. Batok sa 4 ka mga lalaking gireklamo, din duha kanila managsuon, samtang ang laing duha mga barkada nga tagalungsod sa Dalagit. Gitumbok ang 4 nga maoy milugo sa 15 anyos nga dalagita niadtong Disyembre 10, alas 4 sa kadlawon, sud sa bakanting panimay nga iya ra usab sa mga suspitsado.
Base sa giduso nga kaso, aduna kini tulo ka mga testigo. Din usa niini magulang pa sa duha ka mga gipasakaan og kaso. Nasikop ang upat sa mga sakop sa Oslo Police uban sa mga sakop sa CIDG ni adtong Disyembre 19 sa gabii sa Barangay Kasay sa lungsod sa Dalaget. Positibong giilang upat sa mga saksi. May nakuha usab nga mga kopya sa kuha sa CCTV sa lungsod sa Oslo nga magtumbok sa upat ka mga suspetsado sa krimen. Gipasabot sa Oslo Municipal Police nga subay sa nahipos nilang mga ebidensya ug pamahayag sa mga saksi. Upat lang ug dili 13 ka mga lalaki ang nalambigit sa gang rape. Padayong gipaladman sa Oslo Municipal Police ang ilang investigasyon sa maong kaso ug sa mga nalambigit niini. Ang autopsy result sa biktima ang gipaabot pa usab sa kapulisan nga mugawas na sa sunod simana. Oba ni Cleofer Lumayag, Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Ni ay good news alang sa ato mga motorista nga musugat kaninyo ning bag-ong tuig, gipahibaw sa Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero sa Department of Energy nga may mahitabo nga rollback sa pump prices. Subay sa napanglantawan sa international trading sa milabayng upat ka adlaw. Gibanabana sa DOE-OIMB nga mumenos gikan sa 30 ngadto sa 60 sentimos ang rollback sa gasolina matag litro. Samtang 30 ngadto sa 55 sentimos usab ang rollback sa diesel matag litro. Samtang 80 ngadto sa 90 sentimos pagmenos sa presyo sa kerosene matag litro. Ang pagmenos sa presyo sa produktong petrolyo subay sa napanglantawan sa International Energy Agency nga pagsobra sa pondo sa produktong petrolyo sa sunod tuig. 43 anyos nga mag-uuma ang gipusil patay samtang natulog sulod sa iyang panimay sa Bukirang Barangay sa Dumalan sa lungsod sa Dalaget nitong Martes alas 11 sa gabii. Nakadawat og tawag ang Dalaget Municipal Police Station sa silingan sa biktima nga nagpahibaw kanila sa pagpamusil nga nahitabo sa ilang lugar. Matod sa nakasaksi, duha ka wa mailhing mga lalaki ang nisud sa panimay sa biktima dayong pusil niini. Naigo sa iyang ulo ug sa lawas ang biktima nga mo'y hinungdan sa iyang hinanali nga kamatayon. Duha ka kabhang sa kalibre 45 nga armas ang nakuha sa crime scene. Padayong giila sa kapulisan ang duha ka mga sospek pagsuta usab sa motibo sa krimen. Makapuso gipaabot nga masinati ang uwanong panahon karong adlaw katapusang Biyernes rong tuiga. Tungod gihapon kini sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ nga nagpasulabi karon sa Kabisayan, Mindanao ug sa pipila kadapit sa habagatang Luzon. Subay sa kasayuran sa Metro Weather, uwanon ang halapad nga bahin sa Eastern Visayas, labi na sa Leyte ingon man Southern Leyte nga masinati hapit sa tibok adlaw. Gipaabot usab nga uwanon ang Central Visayas karong gabhi una. Posibleng uwanon usab ang pipila ka mga dapit sa nasod tungod ining localized thunderstorms. Dugang mga barangay sa Mandaue City ang giduso aron madeklara nga drug cleared. Sunod tuig kinang iduso sa Mandaue City LGU aron mapun-an pa ang ilang mga drug cleared barangays. Laing tulo pa ang gitinguha nga maaprubahan niini sa Regional Committee. Tinguha sa dakbayan nga sa sunod tuig madeklara na unya ang tanang 27 ka mga barangay sa syudad nga drug cleared o buot pasabot nahimuan na og husto nga intervention ang tanang ni surrender nga mga drug personalities. Hopefully no, inig open anak. Nanatay mapasulod siguro nga at least 3 ka barangays nga pwede na ito ma-clear. So, ang goal na mo with PDEA and PNP is mag-drug clear na jud by next year, 2025. Sa mga nangita og rides ug buot nga malingaw sa peryahan kauban ng mga higala, hinigugma og sa ilang pamilya, laag na ta sa kasadya sa Sugbo. Busa taramang laag ta makapuso sa report ni Mark Reggie Abella. Ferris wheel, Vikings, carousel. Pipila lang kini sa mga carnival rides nga makalingaw ug busukot sa imong kaisog dinhi ka na sa kasadya sa SRP. Literal nga kasadya ang dalit niini kay gawa sa mga rides ana usab ang mga color games ug bingo nga matud pa duwa sa pasortehay lang. Kung gutumon, di mabalaka kay daghan usab ang mamahimong makanan. Nilarang. Visit na po diri sa stall number 30. Kung gigangan ka, mamahimo usab mo palit sa mga bugnaw ug lami ang mga juice. Daghan ang kapilian nga food stalls ug aduna usay mga lingkuranan ug lamesa nga mamahimo maka-standby ug makapahuway.
Formal nga gibuksan ng kasadya sa Sugbo niadtong December 14. Abli sila sugod alas 6 sa gabi hangtod na sa alas 12 sa kadlawon, matag adlaw kana dinhi lang sa N. Bacalcio Avenue kilid sa Cebu City Medical Center o kanhi CityLink Terminal. Busa, arats na manglaag ta sa kasadya sa SRP, kauban ay mong higala, pamilya ug uban pa. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regia Abella. Balitang Bisdak. Lapu-Lapu City nakadawat og duha ka mga pasidungog atol sa 2024 Bansiwag Awards for Local Government Units. Usa niini ang pag-ila sa dakbayan nga high performing atol sa 2023 Peace and Order Council Performance Audit. Samtang ang Anti-Drug Abuse Council usab sa dakbayan nahatagan og high functionality recognition. Kini nang ikaupat nga sunod-sunod nga tuig nga nakadawat og high functionality recognition ang ilang Anti-Drug Abuse Council sa dakbayan. Among nakong garbo na nakabot sa syudad sa Lapu-Lapu with our close-up head Gary Lau. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak kinatibukan nga puwersa alang sa mas na komisyon o sa mas halapad nga pag-alagad sa atong nasod. Di makaadlaw na lang, bag-ong tuig na. Maying hapon mga kapuso ug happy weekend.